Subling gipahibalo sa Davao City Police sa publiko hugot ang ilang monitoring karon sa dugay ng gipatuman nga firecracker ban ordinance sa syudad karong holiday season. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, na no mercy ang prinsipyo sa kapulisan sa mga masinupakon sa firecracker ban sa Davao City. Sumala pa ni Tuazon, gimanduan na ni Acting Director Police Colonel Manan Muarip ang mga pulis sa DCPO na si kupon dayon o kasuhan ang mga madakpan nga nagahimo, nagabaligya, nagdistribute, nagtipig, ingon man mga nagpabusikad o firecrackers o pyrotechnics. Kung namin makita sir, mag-report sila dayon sa ato ang nearest police station or call Central 911 kay sa ato ang number of PNP personnel sa ato sila sa Davao sir and then police auxiliaries, kailangan ginamo ang tabang sa tanan para ma-maintain din nato nga walay mga problema nga ma-encounter nato during ani nga month of December sa paggamit og firecracker. Matod sa DCPO, nga apil sa pangkumpiskahon sa kapulisan ang mga lantaka o bambukanon. Apan nagpahimangno ang DCPO sa mga ginikanan nga papanubagon sila inigunay maangol sa binuhatan sa ilang mga anak subay sa civil liability tungod sa lantaka. Regard sa ato ang lantaka sir no, ganang mga kanon nga ginahimo sa ato ang mga bata. Usually mga bata lang gyud ang ato ang ma-confiscate na mga items sir no, and part na siya sa ato ang firecracker ban. So ang muna atong gina-confiscate mga ilana nga mga items sa mga bata kay kasagaran. Alang sa tanang muagi sa border control points sa Davao City, giyawag sa DCPO ang mga magdala og firecracker products nga magpresenta sila sa ilang mga legal nga dokumento o permit. Subay sa City Ordinance number 060-02 kung firecracker ban, ang first offense ana sa 1,000 pesos ang multa o 20 hangtod 30 ka adlaw nga pagkapriso. Second offense, 3,000 pesos ang multa o 1 hangtod 3 ka bulan nga pagkapriso. O third offense, 5,000 pesos ang penalty o 3 hangtod 6 ka bulan nga pagkapriso. Kapin 20 ka tuig nang gipatuman ang total firecracker ban sa Davao City. Tingwa sa ordinansa, mapadayon ang record sa Davao City nga walay insidente sa mga naangol o kadaot sa propiedad na ang hinungdan mao ang mga firecracker. Hinutan, use time Philippines. Stay safe.